Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Usa ka bodega og foam sa Manolo Portage, Bukidnon ang naugdaw. Muabot sa kapin 42 million pesos ang natalang damyos. Usa ka trabahante sa mga bodega samdan human napaso ang lawas niini. Aniya report ni Cyril Chavez. Adlawng Miyerkules, pinaspasay nga miresponde ang mga personahe sa Manolo Fortich Fire Station sa miulbong sunog sa Zone 3 Barangay Alae, Manolo Fortich, Bukidnon. Pasado alas 9 sa buntag, ang nasunog usa ka dakong bodega sa insulation foam. Tungod na puno sa foam ang bodega, paspas nga mikatay ang kalayo. Rason nga gisaka sa kabumbiruhan ang maong sunog sa ikaduhang alarma. So sa pagtinabanga, so wala na ni katag ni balin sa pikas nga budiga kay ang kining mo budiga ga dikit-dikit kani, wala na ni katag. So napugna na namo. Pasado alas 10 sa buntag, gideklarang fire out ang insidente. Apan usa ka trabahante ang samdan kinsa mo'y unang nakakita sa sunog. Nagpatambal pa sa karon sa ospital. Human nagkapaso-paso ang lawas niini. Kani siya is nasa sa sulod-gikan sa katong nasunog na building. So napaso na kani siya, nalapnos na ang dagway kamot apil ang tiil. Sa dato sa BFP, miabot sa 42 million pesos ang structural damage sa sunog. Padayon pasabang ilang pagsubay sa tinubdan sa hitabo o ginapaabot pa nila nga makahinabi ang nasamdang trabahante nga mo'y unang nakamatikod sa kalayo. Padayon ang panawagan karon sa BFP nga magbinantayon sa sunog o ugaling adunay insidente, gilayong itaho sa ilang buhatan. Cyril Chavez, One Mindanao.